Hi, hello mga kabisdak. So mga higala dia, mga kasama nga subaybay kanunay sa aton drama nga What the Style. So karon June 10, 2026 ang atong magtatampo nagngalan og Marina, usa ka babae. So daghang musaway sa iya ha kay daghan lagi og ulat-ulat iyang liog, iyang lawas tungod kay kawadon ang nagpasulabi walay ikapalit og tambal. Muna nga nagpabilin ang mga piklat sa mga kagid-kagid kunoy. Apan swerte siya kay buotan, gwapo ug nay trabaho iyang bana. Daghan ang dili makatuo. So bani ko ninyo sa pagpaminaw sa atong sugilanon. What the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Mirna, ginaingon, bisan bati ka og naong pero do na gyud ay higayon nga maswertihan ka, makabana ka og lalaki nga gwapo, buutan ug maayo pag og trabaho. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Saging linong-ag mo diha. Saging linong-ag. Saging. Balik kong saging ninong nagday. Ay, sinoy pikong mo palit. Oh, Noy! Padoong ko diya, Noy! Pila ka buki mo, Noy? 5 lang ka buok, day. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 25 pesos, Noy. Tag 5 man ang usa. Okay. Tira, Salamat, Noy. Kining, deber na. Wa kay gitambalan ng imong lagom sa kanang uwat ni mo ba, kanang simuliog. Unsa man na siya? Pagkabata pa man ni nako, Noy. Kagid-kagid ba? Unya ang uwat, nilagom. Wa magugo ikapalit og tambal good kay saon pobre man. Samot gyud nga, dili ka makauyab, ana. Kay bati pa kag naong. Oh. Lagom pa kaayog, napay uwat-uwat. Askang luoya ni mo, eh. Noy pikong. Mao ba day? Gibuwagan nimong imong uyab nga gwapo si Rolly? O, day, uy. Nagkaan na magkatihik, uy. Mangayo ko kwarta, gahi naman kay muhatag. Aw, buwagan bitaw na ako. Pero day alkansi ka kay kadaghan naman kaniya mahilabti. Okay ro, uy. Naong raman sa'y nag-ayo atong roli, day. Kamay man kay tubuhi. Kalain sa nimo uy. Ang importante day nga gwapo unya nahigugma nimo. Ang pagkatinuod lang, no, sa pagkatinuod lang. Ang ako yung gipangita, day. Lalaki nga, kwarta unya, dako og buhi. O, makakita ra ko ano, uy. Kay, kwapa man ko. Ikaw hinoon, maglisod jud kag pangita og gwapo. Kay ang imong naong, mura man na og ikumot ni Lord. Bati man kaayo gud, eh. Day, Ay, ayaw na paghilak. Ipalapos na laspikas dunggan nimo ang pagsaway sa imong naong. sakitan man ko. Kaya sa ako suod nga friend. Musaway man ako. Gano din gipakataw man sad ko nga bati og naong.
Na, ambot lag asa ka maliwat. Kay kamis anhing papa nimo, mga maayo baya migdagway. Pero, ay nalanggod ng ikaguol, uy. Ang importante nga buhi ka. Ana ra. Gusto na unta ko nga makauyab na ma. Bahala og batignaw ang akong mauyab. Masugot ko. Anak, bisag batignaw nga lalaki, way manguyab nimo. Kay ang lalaki nga bati, kwapa man say uyabon. Kay hadlok man pud sila nga, samot ka bati ang maanak nila, kung parihas silang bati ug naong siyang maasawa. Pero, dili tanan ha. Doon naman say bati nga lalaki nga manguyab ug bati nga babae, pero tagsara kaayo nak. Paita, oy. Gusto na rabagin unta ko nga makauyab. Unya, maminyo na. Magpatabang ka na ko nga mauyab ni mo si Daymila. Oh, tabangi ko day. Lihog lang. Sige na day. Suol mo yung mega taon. Tabangi ko day. Ha? Dako kay gusto ng Mila eh. Kuan ka nang kadyo. Tambag lang nako ni mo ha. Ayaw na padayon og panguyab ni Mila, uy. Bati man kag naong. Oh. Nya si Mila, dili man manguyab og laki nga bati og naong. Mo na'y sulti niya. Paita sa nanong bati tagnaong. Hindi man ito papanguyabon. Ani na lang ha. Bati og naong na lang nga babay nga sama nimo ang panguyabi aron makauyab ka. Oo, kung pariya sa nimo kabatig sa naong day, no? Bahala lang sa matiguan ko suok ko eh. Magluk-luk na ko suok. Bahala di ko minyo. Kadyo. Day, prangka lang ko niya. Kitang mga batig naong di man ready. Ta nga magparis. Uy, lain kita naong kita'y magparis. Wala kita'y dao gani day. Ha? Kung di ka makatabang na ako nga makauya, Miss Mila, no? Porbida. Dagan lang ko. Bahala ka niya. Ay, kalamit na yung iminyo, uy. Aron makatilaw na kog langit. Ay. Salamat kayo, Daymila, ha? Kay gisugutin ko nimo. May ragid ka ni balik ko din sa tundapit. Kay nauyab na ta ka. Daan man po ko nga may pagtanaw ni mus mga may patakod. Kay gwapo man ka, samod na rong dako na ka. Ang usa na to ka kababata ba, si Mirna? Kumusta naman siya? Buhi pa man, naa Japon. Misamot ka bati ang naong. Uy. Bitaw, oy. Miga baya kay to nako. Buutan baya to. Bati lang gid og naong. Luoy biya ko ato niya. Kay napuno sa kagid ang lawas adto. Naabot mo gani siyang naong. Naapag yun ang mga itom-itom nga mga uwat-uwat siyang lawas og naong hangtod dun, uy. Huwag yun taon, kasuway og uyab ng bayhana. Kay wa may laki nga nang uyab niya. Pati manggudog naong, uy. Taon sa day. Kuan makikita unta ko niya ba? Miga bisab mi ato niya. Kanang kining Rodel. Gusto na baya kay kong magminyo. Unsa man, pakasal na ba ta? Gusto naman tas edad, di pa? Ha? Unya na nato istoryahan. Kay bago pa man tang nagkauyab. Karong Domingo, manuroy ta syudad. May auto man ko. Ha? Manuroy ta. Sure. Ugba ba, ha? Karon nga uyab na ta, makahimo ka sa pagdana ko pisag asa ni mo gusto. Mutan? Okay ram gaga. Aw, kana kung may pagsalig ka na ko. Pero kung wa, mamaulit na lang ta. Di ba may ingon mong kunimo? Nga madako ni mo pisag asa? Mga sige. Mamagay gusto ni mo nga manutag mutan. Sige. Dili ta kapaliparan. Naku, virgin pa ka. Di naman di ay. Pero may dugo man bitaw. Kay dako man kay imo. Babay nga wa kasuway og laki ang akong gipangita aron pakaslan. Kung nisulti pagkadaan, nga bulhang ka na dahi, di na takadadun din eh. Buwag na ta.
Mangita kog lain babae. Balag batig naong basta virgin. Motel? Rodel, uy, kanang basigay mo lang kung tilawan ha. Kay bati ko og naong. Ay, nasyak ka ni ko nga mamisita ka og manguyab ka na ko. Tinuot nga batik kag naong. Apan butan mo ka. Nahibaw yung kuha na kay kababata ko ta. Ay, kipula na po ko pinangikuha na ng mga gwapa eh. Pulos dili na putli. Oh, hinuoy, bisag hawg, wa pa ko kasuway. Pues, ikaw nga kong gipangita. Ug, dili ko igsapayan kung sa hitsura ni mo, Mirna. Doon na tas motel. Human yan na to og sa Kalipay Souls Motel. Mamayadan ko. Ug, magpakasalayom ta sa labing madali. Kailangan gipangita na ko. Pikot pa kayo. Agay, kasakit. Ay, tabang, ma. Nakuha gid ni Rodel atong higayuna sa makadaghan ang akong pagkababay sud sa motel. Human sa nahitabo namo na may dayon siya og nakasal gid ming duha. Daghan ang wa makatuo nga gwapo, buutan og nindot og trabaho ang akong bana nga bati man unta ko og naong. Daghan gyud ang nahibong. Mga katumang kasama, ang kaagin ni Mirna, dinining tulumanon. What's the style? Daghan ang nahibong i-style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.